Nagkastorya na matod pa si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte ug senador Bong Go. Kini man gi-question sa mayor ang giingong paghilom-hilom matod pa sa senador sa mga isyu sa Davao City. Ani report ni John D. Esteban. Sa iyang speech sa Angeles, Pampanga ato sa hakbang ng maisog rally niadtong June 17, gi-question ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte ang paghilom-hilom ni Senator Bong Go sa mga isyu sa Davao City. Butang nga gitubag usab sa senador kinsa miingong kasabot matod pa siya sa gibati sa mayor apan nagparayon matod pa ang iyang pagpanerbisyo dili lamang sa mga Davaoenyo kundi sa katawhang Pilipino. Nagpost usab si Senador Go sa iyang social media accounts aron ipanghimakak ang mga balita nga patay na si former President Rodrigo Duterte. Gisupalpal kini ni Mayor Baste og miingong ginagamit lang matud pa niini ang iyahang amahan alang sa publicity. Wala pay tubag ang senador kalabot niini. Pero niadtong Biyernes gitubag sa mayor dihang gipangutana sa GMA Regional TV 1 Mindanao kung kumusta na ang iyahang relasyon sa senador. Mayor, nag-reach out ka na sa senador? Yun lang mag-story may politika raman na kuan. Wala may need na kanang imuhang dibdibon gyud na and kuan. Politika kung dili ka kaantos undang na lang ba? Undang na lang di ka kaantos ingon Mao magining kinabuhi sa usa ka politiko or elected official nga naa sa nakas gobyerno. Wala ko'y problema niya. I believe that was a fair comment. Samtang midumili una ang mayor nga muhatag og komento sa pag-resign isip DepEd Secretary sa iyang igsuong si Vice President Sara Duterte. And siguro I can give out my comment after kung nana siya statement. Kay lisod kayo mustorya ko nga bisag ako igsuon man mi ako kibaw nganong unsa gid ang iyang kuan unless madunggan nato lisod kayo mag-speculate mangud karon. Dugang sa mayor taliwala sa mga hagit sa politika mas nagkaduolog nagkalig-on matud pa ang relasyon tali sa ilahang mag-igsuon ug sa ilahang amahan. Mas ganahan gani ko karon nga medyo shaky ang politika kay mas close may ana ba mas nagakita. Actually I'm kind of like enjoying this. Kaya nga naman mas story-story na ako mga igsoon, ako amahan, ba? Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.